Kaning mga idol mukbang tao. Galay kamote na isbak na buboy. Ah, idol. Prayer ta idol. Salamat sa blessing sa inyong sudan niya. Thank you Lord. Banat na! Tumutuo mo na naglabi ang subak. Indot ni idol no, basta kita maglutulog, kita maglutulog to na. No, kaya nagagsubak, pero magpalit ang tindahan ka may subak. Over subak idol. Pero kita maglutulog na pa. Over subak. Yummy, yummy. Ah.
Tarik mo idol. Mm. Hello. Lami sa kaon ako guys. Tawa-tawa guys. Urot ka lang guys. Mm. Mm. Ang sarap na kung kinain na. Balay na subak baboy. Ang dami ng subak. Yummy ang tubig. Iwas sa ulcer. Iwas sa UTI. Inom ayaw tubig.